Let's open up our Bibles and let's go to our text this morning. And it's found on 1 Thessalonians chapter 2, verses 17 to 20. Ning jump tag duha ka verse related to last Sunday. It's a comparison. We jump few verses. And Lord willing, next Sunday, mo jump po da directly to chapter 4. 1 Thessalonians chapter 2 verses 17 to 20. Akong basahon sa New King James Version. But we, brethren, having been taken away from you for a short time, in presence, not in heart, endeavored more eagerly to see your face with great desire. Therefore, we wanted to come to you. Even I, Paul, time and again, but Satan hindered us. For what is our hope or joy or crown of rejoicing? Is it not even you in the presence of our Lord Jesus Christ that is coming? For you are our glory and joy. May the Lord bless the reading of his word. Let us ask God for wisdom. Heavenly Father, we thank you for this opportunity na magkahiusag, magkatigom kami aron sa pagsimba kanimo, aron usab kami makapangamuyo sa among panginahanglanon diha kanimo. Aniya usab kami Ginoo naghatag sa among kaugalingon, kauban sa ninjoin kanamo online, aron kami matudluan sa imo mga pulong. Lord, we give to you our lives, our hearts, and our ears today. Help us to understand your word. May you continue to give us wisdom and understanding and the eagerness always, Lord God, to hear your word, to listen to your word, and also the strength and the courage to live your word and to share your word to others. Lord, be glorified in our midst. May your name be magnified. In Jesus' name we pray. Amen. Padayon ta sa pagtuon sa kinaiya ni Paul or sa iyang pagministeryo ngadto sa mga taga Thessalonica. Og here kini nga passage nagpadayag sa iyang dakong tinguha nga madugtong og balik ma-meet face to face balik ang mga taga Thessalonica tungod kay naibot man sila didto og kadiyot ra man ang ilang ministry. But this passage also speaks of basic or fundamental principles for effective ministry. Makakuha tag mga pagtulunan dinhi kung giunsa ni Pablo pagpamuhat o kini mga pagtulunan, mga prinsipyo, basic kayo para sa effective nga ministry. Og as we come to our text this morning, I believe there are some very helpful insights, dili lang para sa pastor nga namuhat, kundi para kanatong tanan, for all believers who serve Christ. Og I want to focus this morning niining tulo. Now, ang atong scope sa study karon, mag-focus lang ta sa text nato. Og di lang ta makuha mga principles gikan sa laing text, kundi focus lang ta sa atong passage karon. So, naalay tulo ka mga principles nga sulod sa atong text para sa effective nga ministry. And I hope, sad, nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo, ang ato pong kinabuhi ug ang atong ministry mas mahisama, ma-shape niini as well. Now, akong unahon paglista ang tulo. Ang first principle is love your flock despite varying levels of maturity. Atong higugmaon ang katauhan sa Dios bisan pa maglain-lain ang levels of maturity. Ikaduha, ang atong makatunan, morning salik trust in God's providence despite satanic opposition. Musalig ta sa Dios, sahanay sa Dios despite pa man na ay opposition gikan ni Satanas. Ug ang katulo, live in light of the future reward despite the cost of discipleship. Sa atong pagpamuhat, always natong isud sa unang perspective nga na ay future reward. Ug mo unta nay makadasig kanato, makamotivate kanato sa pagpadayon sa pagpamuhat sa Ginoo, labi na in teaching the people of God in building up the faith. Now, let us remember sa atong passage, si Paul nagpadayon o defend sa iyang kaugalingon o nilang Silas o Timothy sa ilang group
tungod kay they were under attack sa mga critics nila ni Paul. O usa sa mga attack tingali ni ingon, kumbaga, tanawa, di lagi ito tinood si Paul, gibiyaan mo, wa na sila mobalik, di lagi ito tinood ang ilang kasing-kasing, di ito sila tinood ng alagad sa Dios, wa na mobalika. That's mo na nga sort of attack nga doon sa mga taga-Thessalonica. Wa na mobalik si Paul, gibiyaan na sila, di tinood nga magbubuhat si Paul. So here in our text, while we learn these principles, si Paul pod nagpadayon og defense sa iyang kaugalingon. Og ningingon siya dinhi, dili man gyud kami ang ningbiya, dili man gyud namo kabubuton nga mubiya, mumupalayo sa inyo ha. Og morning nag-write siya nining nga mga verses. Atong hinumduman, para natay background, natay context, if you have your Bibles, you can open to Acts chapter 17, 5-9. Mo'ni ang background. Ako lang basahon, di lang na ako i-project. Dinhi. Sa Acts 17, mo'ni lang ministry to the Thessalonians. But the Jews who were not persuaded, becoming envious, took some of the evil men from the marketplace and gathering a mob, ang mga Hudiyo nga na nasuya sa ministry ni Paul, tungod kay effective ang ministry ni Paul, nag-gather og mob, grupo, gikan sa marketplace para samukod ang ministry og ang tibuok lugar sa Thessalonica. And then, ningadto sila sa balay ni Jason, kay sila mang Jason, kumbaga nag-accept nilang Paul silas, kumbaga sila'y host nilang Paul silas og Timothy, nini. Og sa dihang kadtong mob, wala kakita, wala na nila makiti silang Paul, gidrag nila si Jason, kani si Jason, a supporter ni Paul, ning tabang sa work dito, sa Thessalonica, and some brethren to the rulers of the city. So si Jason o gangumbang mga disciples dito, gidala nga dito sa leaders sa syudad sa Thessalonica, o giingnan nga morning mga tawhana nga naggubot, sila nagipasumanginlan. Kani si Jason, kaya manilakit is si Paul, ato na ning para natay context kay ang accusation ninga magud sila nga gibiyaan lagi mong Paul, di lagi tinood si Paul, wa nang mobalik si Paul. Og niingon tong mob og ang mga Jewish nga naggubot, kani si Jason og ang iyang mga tao morning naggubot sa syudad, sila nagipasuminginlan. Si Jason ang nag-host, nag-harbor, nagtago nilang Paul, Silas, and Timothy, o nga nagtudlog pang tulunan, nga sukwahe sa kang Caesar, nga nagtudlo, nga nailaing hari. Muna ilang accusation. Dili si Caesar ang hari, nailaing hari. Ang hari, mao si Jesus Christ, muna ang ilang gitudlo. There's another king, because they are under the Roman government. Kaning sa Thessalonica, ruled by the Romans. Then, og kining mob, gigubot nila ang crowd, gigubot nila ang mga rulers sa city, sa dihang nabatian. Og mona sa verse 9, so when they had taken security from Jason and the rest, they let them go. Ningon ang verse 9 nga, sa dihang nakakuha sila kasiguruhan gikan ni Jason. So ang picture ni ani, kumbaga si Jason ng ingon, ako ay mupasalig, nga di na mubalik si Paul. Kaila mang gidrag si Jason, gihimong captive. Moni ang nahitabo, when they had taken security from Jason. Kumbaga si Jason naghatag si kinaboy, sige ako'y siluti, ako'y patya, kung mubalik pa si Paul din he. So motong gibuhian silang Jason o the rest of the brothers, Christian brethren. Moni ang nahitabo dito sa Thessalonica. Ang mga nasuya nga mga Hudiyo, nagubot o giingnan ang ruler sa city, nailaing hari, mo na ilang gitudlo. Dili si Caesar, Jesus ang hari, bagong hari. Mo na yung mga tawhana nga naggubot. Og mo na yung napugos si Jason, yung inon, ako'y maghatag og kasiguruhan, di na mubalik si Paul dinhi. So, morning, naibot, napugos silang Paul og pagpalayo og 3 weeks ra ang ilang ministry dito sa Thessalonica.
on the basis sa security ang gihatag ni Jason nga di na mo balik si Paul, maoning si Paul karon nagsuwat din ni pagpasabos tiga Thessalonica, dili tinuod nga kami ning biya nga among kabubuton mo biya kundi kami naibot di sa Thessalonica. Gusto nta kaming mobalik pero dili pa saktong panahon, daghan pa ang gubot og mahimo lang delikado sa mga Christian brothers dinha sa Thessalonica. So morning na forced sila to go out, to move out. If you go to chapter 3, ning padayon si Paul pagpadayag sa iyang kasing-kasing sa Thessalonians chapter 3. Ningon si Paul, therefore, when we could no longer endure it, ningon si Paul, maunang sa pag-abot sa panahon nga di na nako kaya nga kaning concern na kay kon sa inyong kahimtang karon, 3 weeks lang ministry, di na nako kaya, nagpabilin na lang may diri sa Athens, and then ang verse 2, among ipadala di has Timothy, si Timothy na lang ang among ipabalik di has Thessalonica, aron pagsuta, kumusta naman ang inyong life of faith? Wala ba mo madala sa crowd nga nag-persecute ninyo, nga mubalik na lang mo sa either Judaism or sa pagan practices, o biyaan ninyong faith? Ningon si Paul, o din hinato makita ang kasing-kasing ni Paul, ang first principle unya, nga he was concerned, really concerned with his Christian brethren sa Thessalonica. Na siya'y pagbati. Sa chapter 3, when we could no longer endure it, sige sila gandom, kumusta nagha sila, kumusta nilang pagtuo, kumusta nilang pagkinabuhi diya sa pagtuo. Nag-anto sila, nasakit sila, na-worried sila, nini mga tawhan na nga 3 weeks old baby Christians pa, unya, great kaayong persecution dito, kay ang plan nga i-harm man sila, magaling ning ikyas na lang silang Paul para dili to ma-harm ang mga Christian brothers. Nag-anto silang Paul, ugma nang kami na lang ni Silas magpabilin, among gipadala balik ni Timothy to find out sa inyong spiritual life, to encourage you concerning your faith, to establish you and encourage you. Among ipadala dihag balik si Timothy para mapundar pa mo'g dugang o ma-encourage pa mo bisan pa man ni anang persecution. That's Paul's heart. Chapter 3, verse 5, gihapon, ningon si Paul, kung dinhi, we ang iyang gigamit, sa verse 1, see, we could no longer endure it. So verse 5, gipersonal niya. For this reason, I could no longer endure it. Dili lang ang group, ang among evangelistic group, kundi ako mismo, I, Paul. Mismo, ako mismo, dili na kaantos nining separation nato. I could no longer endure it. I sent to know your faith. What's the purpose? Nga nung na-concern si Paul, to know their faith, lest by some means the tempter had tempted you and our labor might be in vain. Dili makaya ni Paul nga na-separated sila, na-force out ang ilang pagka-separate. Wala makaya ni Paul. Dili lang ang group nilang Paul, kundi even si Paul mismo. See, ato nga panahon, wala man sila email, wala sila cellphone, wala sila Facebook. Kumusta naman? Pwede video chat ta. Wala man. So, mo nang letter writing, niya pila pa ka days or weeks maabot ang letter, and then physically, gisend yun, ningad to yun si Timothy, ning travel yun si Timothy, to find out their faith, to know their faith. Ug mo nang iyang gi-write ang letter to let them know, I cared for you. Na may attacks, nga kami wala mahigugma or dili gyud tinuod nga magbubuhat, nga amo lang gi-abuse mo. No. That's why I sent Timothy,
kay dili na nako mantos ang atong pagka-separate. Dinhi makita ang kasing-kasing ni Paul. You see, ang relationship nila ni Paul sila si Timothy ngadto sa mga taga-Thessalonica, dili pa kayo inana kadip, 3 weeks lang. And I don't know if daily ang ilang interaction ministry. Kung baga strangers paghihapon ni sila, di pagyod, ingon anak, kaligo ng bond, di pareha ka nato diri, nga pila na taka years na diri sa church. But here, remember, 3 Sabbaths or 3 weeks lang ilang ministry, pero niingon na si Paul, morning akong kasing-kasing, nasakit yugog, di na nako mantos, kumusta naman ka mo? Paul loved them. Bisan pa man o bag-or sila nag-meet, nagkakitaay, nagkailhanay. Mao ang characteristic ni Paul, those who are na in charge, tungod kay kanhi mga tao na in charge naman siya, nakita nato ang concern, ang care, ang gugma ni Paul ngadto sa mga katawhan sa Dios, sa mga magtutuo nga nag-gather sa ilang ministry. Bisan pa man layo na, pero wala malimti ni Paul ang mga taga-Thessalonica. Nasa ministry sa Athens, sa Corinth, dito sa Berea. Pero ang kasing-kasing ni Paul na agihapon, wa mawagtang ang iyang hunahon na kasing-kasing sa mga taga-Thessalonica. Kaninga mga verses nag-prove sa pagpakita sa gugma ni Paul ngadto sa mga magtutuo, bisan pa man dili pa kayo inana kaligon ang ilang bond, ang ilang fellowship. This is Paul's heart. He loved sila nga group, no? The people nga nag-gather sa ilang ministry. Now, muna yung first nga character or principle nga atong makuha dinhi sa ministry ni Paul. Basic, fundamental. Higugmao nato ang mga katauhan sa Dios bisan pa nagkalailhay ang level sa maturity. Now, I say different levels of maturity tungod kay like any other churches, napoy bisan sa ilaha, lain-laing level of maturity. If we jump to chapter 4, hantod sa chapter 5, diha na gi-address ni Paul ang mga issues sa mga taga-Thessalonica. You see, they were a remarkable church, but they also have issues. Tungod kay baby pa silang faith. Ang ilang naandan nga lifestyle, as we have said, this is a port city. O ang unang gi-address gyud ni Paul sa chapter 4 is sexual immorality. Because it's rampant sa ilang area, sa ilang place. If we study Hellenistic culture or the Greek culture, even sa religious part, naanang prostitution, and then plus sa market, sa klase pa sa area nila, sa ilang lugar, sa city. So, naay mga tinuod nga magtotoo, but naapo gihapoy, bisan pag tinuod sa magtotoo, napay mga struggles. So, morning, bisan pa man ni Ana, na lain-laig challenges, lain-laig levels sa maturity, gipakita gihapon ni Paul nga gihigugma niya silang tanan nga mga magtotoo. Napoy uban dito, kung ato lang jump. Concern na kaayo sa pagbalik sa Ginoo nga gibiyaan na nila ang ilang responsibilidad, like responsibilidad sa pamilya, responsibilidad sa mga anak, responsibilidad sa komunidad. Wa na sila mag-focus ni Ana, kaya ang ilan lang i-focus, mabalik ng Ginoo. Di na ko magtrabaho. Naapoy mga inana po dito sa ilaha. Focus lang, kung sa ato apa, kabalita am tayo sa una, no? Nga doon na laglangob. Kaya mabalik na laging Ginoo. Naapoy ubang mindset nga inana o address na ni Paul sa chapter 4 o chapter 5. Tungod sa ilang kasubrang kadasig sa pag-ila sa Ginoo, pagsabot sa Ginoo, na ay medyo gagmay nga mga sayop nga pagtulunan. Nga ba, na-focus na lang, uy, mubalik ng Ginoo, anak ko sa Ginoo, nga doon ko sa gingharian. Di na kong matiman sa akong pamilya, nga wa mo to kauban ako, di parehan ako, or sa akong naaman ko sa gobyerno baka ha, di na ko mutrabaho, di na ko manginabuhi, kay mubalik ng Ginoo. Kung baga, naagya po yung nanang mindset, so gadress na ni Paul, chapter 4 and chapter 5. Nalain sila, kay balo si Pong si Ginoo, lain-lain sila og
nahibawan. They are still baby in the faith. Yes, they are remarkable. They're completely changed. Pero napay pagtulunan nga sa kuhay. O dinhi gipakita ni Paul, bisan pa man ni ana, iyang gipakita ang gugma kanilang tanan. For someone nga gusto mahimong effective sa ministry, mag-start yun na with loving your people. Love your people despite the different levels of maturity, despite the, kumbaga, blemishes, despite nga dili perfect ang matagusa kay wala pa may perfect nato dinhi. Napamantay, kumbaga, makasaghid or whatever kanato, but love the people of God. Morning gipakita din ni Paul. Di pa kayo na naligo nilang relasyon, pero ngayon si Paul, di na nako umantos. I'm really concerned of your faith. So, di lang din gipakita ni Paul ang iyang concern, ang iyang love for the people of God. Even sa Corinthians, daghan king badlungon o glabadangon ni Paul dito sa Corinto. Og ngayon si Paul, 2 Corinthians 2:4, "For out of much affliction and anguish of heart, I wrote to you with many tears that you should be grieved, but that you might know the love which I have so abundantly for you." Si Paul nahigugmagis mga tao. Now, bisan pa man ningon si Paul nga, nasuko ko ninyo, gipangasabaan ta mo din sa letter, tungod kay ako nahigugma para masayod mo nga gihigugma tagyod mo. Dili lang Corinthians, dapay sa Philippians, ang Ephesians. Daghan pa gipakita ni Paul, walang tamagot sa tanan, no? Morning kinaiya ni Paul. Gihigugma niya ang mga tao sa Dios. Lain-lain man ang level sa maturity na may mga badlungon. Corinthians, daghan king badlungon sa taga Corinto. Even Galatians, serious ang Galatians kay sakto sila nagsugod sa saktog pagtulunan sa gula na maglahi nga para mapadayo ng atong kaluwasan, musunod des balaod, legalism. Nasuko na po dito sa taga Galatians si Paul, nangasaba na po siya sa iyang letter. Kung sa asa to nga letter, ningang pagay siya nga, "Mahimo baday ko ninyong enemy kung sultihan ta mo sa kamaturan. Kung badlungon ta mo, mahimo day ko ninyong enemy." Ang point ni Paul is, "I do this to correct you because I loved you." Morning gibuhat ni Paul, ug mo pa niyang gihimo sa taga Thessalonians. Nainlain man sila og level of maturity, but gipakita din ni Paul nga, "Nahigugma jud ko ninyo. Di na nako mantos ang atong pagkalayo. Manang among gipadala si Timothy pagsuta. Kumusta naman ang inyong pagtuo?" So, kita nga na sa ministry, let us love God's people. And that's what we can learn here. Lain-lain man ang atong maturity, lain-lain man atong temperament, atong character, let's love by building up one another in the faith, by correcting one another, by encouraging one another. Here, Paul loved the Thessalonians. Now, I want you to ask yourself, kaning klaseng attitude, mao ba ning reflect sa atong kasing-kasing for our fellow church members, for our brothers and sisters in Christ? Do we have this concern, this love? As a little test, example, pangutanan yung kagalingon, unsa may imong reaction niya ng mga nalayo na dress nato sa ato, wala na nato ikauban, labi na kung nanay lahi baka nga pagtulunan or spiritually ning wander away, unsa man ang imong reaction? Do you show concern? Do you think about them? Because this is morning nahitabo ni Paul. Busy siya sa Berea, namuhat siya, nangadto sila sa Athens, padayon sila pamuhat, pero ang iyang kasing-kasing wa gihapon mawagtang sa mga taga Thessalonica. Bisag layo na siya. Na-burden si Paul sa mga katawhan sa Dios dito sa Thessalonica. O
Mo nang ningon si Paul. But we, brethren, having been taken away from you, baliktad sa atong text, because they were taken away, and let us remember and notice, dili ang brothers mo'y namiya. Silang Paul mo'y naibot, first, na-forced o kaibot dito sa lugar. To protect the brothers sa Thessalonica, kaya ang katong Jewish mob, gusto man mo harm nila, to protect sila na lang Paul, ning tugot nga malayo, muhawa dito sa Thessalonica. Morning word, having been taken away. Kana nga phrase, gikan sa Greek term, aporphanizo, we get our word orphan from that. Ang idea niya na, kung baga, naay child, nga suddenly and sometimes violently nakuha gikan sa ginikanan or ginikanan baka nga suddenly na naibot na separate sa iyang anak. Money nga imagery og ang actual nga hitabo dito ni Paul sila Timothy sa Thessalonica na orphan sila. And if you remember sa babaw pa nga verses niyon si Paul, ako nang amahan ninyo, ako nang inahan ninyo. Nga mo ni nahitabo, na-orphan me. Nalayo mo na mo, na ninghawa me, naibot me. We're having been taken away. Wala gid me, dili kami ang namahawa, kundi kami naibot. Firstfully, na-orphan. Mo ni gipakita ni Paul, ang iyang kasing-kasing, I care deeply. Tungod kay naibot man kami, di na nako mantos, na mantos, gipadala namo si Paul. This is how he showed his love to these taga-Thessalonians. Let's balik sa chapter 3. This is chapter 2, chapter 3, verse 6. But now that Timothy has come, now nabalik na si Timothy, gikan na siya sa Thessalonica, naadto na balik ni Paul, nagdala na sa report, and brought us good news of your faith and love, and that you always have good remembrance of us, greatly desiring to see us. Now, ang purpose ni Paul pagpadalas ni Timothy, gusto niya masayod kumusta nilang pagtuo. Og si Timothy nagdala good news, og mo nang nag-write si Paul ngadto nila to address other issues, to encourage them and to address issues sa mga taga-Thessalonica. This is the heart of Paul, verse 10, the same chapter. Night and day, praying exceedingly that we may see your face and perfect what is lacking in your faith. You see, there is still something lacking in their faith. Og ang love ni Paul, night and day, nag-pray siya exceedingly that we may see your face. He was concerned about their spiritual welfare. Maugid ni ang reason nga nung si Paul na sakit. Dili tungod kay gusto siya og just fellowship or madugtong balik ang relasyon or any other reason. Paul's reason nga nung gusto gid siya mabalik dito, not for socialization, kundi for their spiritual welfare, to perfect what is lacking in your faith. Gusto gyud mi mabalik diha ninyo, mahimamat ninyo to see your face and perfect what is lacking in your faith. Dili sentiment nga iyang na-miss, I miss them. Dili emotion ang na-miss ni Paul, ang nag-motivate niya nga gusto gyud ko mabalik diha ninyo, Thessalonica. Gusto yung kumamit ninyo balik. Not emotion ang nagtood ni Paul. But the spiritual welfare, ang concern ni Paul. It's not the socialization, it's not the chika-chika. No. Di niya makita nga nung effective ang ministry ni Paul. He showed his love by focusing on the spiritual welfare. Verse 11, his prayer, same chapter,
Now may our God and Father himself and our Lord Jesus Christ direct our way to you. This is Paul's heart of his concern. Hinaot, ang Diyos Amahan, og si Ginoong Kristo mismo, magiya ka na mo, balik dito. Kaninyo, diha kaninyo. We want to come back. And by the way, nakabalik ragyod gihapon si Paul. Pag-ubos na ang kadtong persecution, ning minimize na, sa third missionary journey, nakabalik si Paul sa Thessalonians. Now, ang leader, wala mangitag just socialization or sentiment of fellowship. But ang responsibility sa fellowship, ang spiritual condition of the people, mo na'y gustong makita, masuta, o ma-address ni Paul o sa mga spiritual leader, that should be our concern. It's not just, yes, it's important ang fellowship, but primarily, ang kipakita din ni Paul, ang spiritual welfare sa mga katawan. And that's Paul. These people were new to him, but he was so concerned primarily of their spiritual welfare. Dili ang lifelong sentimentality, dili ang bonding, kundi ang ilang pagkinabuhi diha sa pagtuo. That's how it must be in ministry. Dili ta ka effectively serve kung dili ta wala ta mag-love o makonsern sa mga katauhan sa Diyos. Now, back in verse 17 at our main text, in presence, you see, sa presensya lang sila na separated but not in the heart. Manay giingon ni Paul, nalayo man ko sa presensya ninyo, pero sa kasing-kasing, wala mo malayo. Now, and then, mo na tungod ni Ana, naningkamot gyud si Paul, din higipakita niyang hilabihan nga desire gyud nga makamit sila balik face to face. We endeavored more eagerly. Grabe nga comparative ang gigamit din he. Naningkamot pa, more eagerly pa, nya sa tumoy pagyod, with great desire pagyod. Grabe gyud ang kasing-kasing ni Paul. Endeavored, hilabihang paningkamot, more eagerly, madali unta, nya sa tumoy pa, madali unta nga magkita tagbalik face to face, then with great desire pagyod. Grabing description sa kasing-kasing ni Paul. Muna ningon siya sa chapter 3, sa dihang di na nako umantos, tungod kay mo gina akong kasing-kasing, more eager with great desire. Hilabihan ka strong nini nga passion nga gusto niyang ma-meet gid sila face to face with great desire. Ning great desire diri, kumbaga nag-crave gyud si Paul. Kaning a word, passion. Kaning grabe gyud nga pag-crave, grabe gyud nga pag-desire ni Paul nga ma-meet face to face. To see your face, by the way, to see your face, it's important. Usahay makarelate man tani ana ano na, kung naay mga importanteng matters, usahay mo ingon man ta, dili lang nako sa phone istorya, face to face lang. Kay sa face to face lahi man gud na, it's not just conversation. Kung makigstorya tag tao, di man ta magistorya sa likod sa o. Face to face man gud magistorya. Gusto ni Paul makita unsa ang ilang reaction sa dihang magtudlo, mag-correct siya, mag-teach siya. Face to face. You see, it's difficult to minister nga dili face to face. Mabitang panahon sa pandemic, lisod kayo. Kadtong dihay time nga nag-send lang tag ning printed copy lang, it's difficult. Sa akoa concern, lahi gyud kanang face to face na para karon makasimba ta face to face, lahi ang magtudlo nga face to face bisan kamo mga teachers.
modules lang, lahi gyud nga face-to-face nga magtudlo. Bisan ang mga students, lahi pod. Kung module lang ka o personal ka makakita sa imong teacher. Ug mao ning desire ni Paul, intentional nga discipleship, face-to-face. Not just long distance, it's difficult, long distance letter. But letter is preserved here for the future generations. But face-to-face. Morning verse 18. Therefore, we wanted to come to you. Gusto gid si Paul nga mungadto nila. Concerned kay siya sa ilang spiritual condition. Even I, Paul, time and again. Kadaghan yung gibalik-balik ni Paul ang iyang concern, ang iyang gugma. Even I, Paul, time and again means repeatedly. Kadaghan yun. Di lang kausang higayon. Kadaghan yun ko gusto ako mismo si Paul. Di lang kay we, kami nga group, ako mismo. Gusto mo anha ninyo. That's our first principle. Love your people. Kung nai separation, let's be concerned. Let's show our love. Let's desire to meet face to face once again. Not for sentimentality, but for spiritual welfare. Now, let's go to the second. Ang last part, mo niyang second principle. Nato. There's always the enemy. Og morning dapat, pirmi nato, naasa itong una-una kita nga naasa ministry. Si Paul wala madayon nga to og wala pa kaadto sa Thessalonica because now na discern ni Paul but Satan hindered us. Nganong wala pa siya mobalik, nganong dili siya kabalik. Verse 18 nagingon, Satan hindered us. Og mani kada ang principle. Ang para sa effective nga ministry, una, higugmaon nato ang mga katawhan sa Dios. Ikaduha, salig sa Dios despite sa satanic opposition. And this is very crucial. Let us always remember the enemy is also always there trying to thwart the ministry. Now, money ang atong problem sa ministry, nga atong atubangon. Kay nag-serve man ta sa Ginoo in enemy territory. We serve the Lord behind enemy lines. Kumbaga, siya pa man karon ang enemy, moy the God of this age. But we must remember, bisan pa man ay kaaway, dili man gihapon na kathwart, kahinder sa eternal purposes of God. He's still under the sovereign will of God. Scripture is filled with that truth. Still, God's will magihapon na mahitabo. Nga nung tugutan sa Dios nga effective gihapon si Satanas, it will still lead to God's purpose. Di man ta kasabot, but maagid ni always ang end result. Ang pagtugot sa Dios ni Satanas nga makapamuhat will always lead to God's purpose, God's purposes. So if you're going to be an effective servant of the Lord, let us plan on satanic attack. Let us always have that perspective or mindset. Si Satan o ang iyang mga minions mo get in the way gina sa ministry. Here, si Paul, na-separated sa believers, na ang iyang kasing-kasing, pero ang iyang pagkaamahan o pagkainahan, nagpabilin. Bisan pa man naibot siya sa Thessalonica, gusto gihapon siya mabalik nga to, pero di siya kabalik, tungod kay si Satan, nag-hinder, nagpugong. He's actively doing that until today. And sometimes, usahay, makalimot ta, nga naatay kaway. Sometimes, I believe, nga ang Holy Spirit, dili mag-allow sa things, pero napoy mahigayon nga si Satan mo'y di pod mag-allow. Huwag si Paul naka-realize nini nga si Satan mo'y nag-hinder niya. Now,
Unsaon man, unsa may mga paagi ni Satanas na daghang naglain-laing paagi. Now, pinagi sa lies, kaning mga bakak, si Satan is the father of lies. Pinagi sa pagtemp, pinagi sa pagkuha sa pung sa Ginoo sa atong kasing-kasing gunauna, makalimuta. Nay, nagkalain-laing paagi, even murder. He's also the father of murderers. He's a murderer from the beginning. He's a deceiver. Daghan kay paagi si Satanas. Now, when he comes to attack, si Satanas mo-attack yun sa church. Di na nato kalimtan kung kita nga naa sa ministry, mo nang usahay mag-unauna tag kung nagay mga plana po yung mga contingencies. Let us always have that contingencies nga asa ka mo-attack or kita under attack ba ta or personally, especially ang leader, ang church, gubuton yun na kay mo nay gusto sa kaway, masamok, mahinder ang progress. Gi-attack magay niya ang church Jerusalem pagka bago pa sa church. If you remember, Ananias and Sapphira, namakak, nagkahiusa man sila, nga, let's donate our properties for God's ministry. And then si Ananias and Sapphira, namutbut, namakak, diha mismo, gipatay sila sa balang Espiritu Santo, na-deceive sila sa kaway, nadala sila sa kaway. Ay, dagang klasik lang paagi. And especially also church leaders. Here si Paul, church leader, gi-attack sa kaway. Anong mahibong tanga na ay money scandals or sex scandals sa mga spiritual leaders, that's the attack of the enemy. To hinder, the word hinder there, it's a battle tactic, kining tactic sa gubat, kumbaga magdig og trench, kung naay daan, gubo ng daan para di kalatas, dili kalahos ang enemy, ang opposition. Ug man ang buhat ni Satanas, hindered, from the word hindered, magdig siyag trench, kumbaga magbuho or ang daan gubo. Para di kalatas ang, or di mahinder ang progress from that word hindered. So, mauna ang paagi sa kaway. Either ang church, gubuton, or ang spiritual leaders, gubuton, para mahinder ang progress, para ang ministry magubot, o dili makapadayon. See? Let us always evaluate, is this the work of the enemy, or is this part of God's? Anyway, let's always remember, ang attack sa enemy is always according to God's, pagtugot, under gihapon na sa pagtugot sa Diyos. If you will remember, si Job, si Satanas nananghid ngadto sa Diyos. Ginoo, faithful lagi na siya kay dato, dagag-anak, ipanalangit, daghag kabtangan, daghag animals, maayong kahimtang, tugotag yung guno, nga akong samuko, na ako siyang sakiton. Sa kaniadto pa, si Satanas mananghid yun na perme. Di na kapamuhat si Satanas og attack kung dili mananghid sa Dios. Huwag itugotan si Satanas, pero na-found out nga faithful si Job, human sa testing, gi-bless og maayo si Job og balik sa Dios. See? Then, if you also remember, it's not just si Peter. Sa New Testament, niingon si Jesus nga, Peter, Satan wants to sift you. Matthew, matingali. Now, sa Matthew, God allowed him to sift Peter, sift, kumbaga, parehaan ng sa una, paggaling og wheat. I-shake si Peter, i-shake ang iyang life, and then, gitugutan sa Dios, pero nasayod man ang Dios nga makarecover si Peter. And then si Paul, even si Paul,
si Satanas nanghid gihapon na sa Dios gihapon kay di gyud makahimo mo gina ang sa scriptures. Di makahimo si Satanas og mga activities kung dili mananghid sa Dios. Ang experience po ni Paul, messenger of Satan, thorn of the flesh, katulong higayon nagampo gyud si Paul ngadto sa Dios, Ginoo kuha aning thorn of the flesh. Pero si ang Dios wala mo tubag ni Paul og dito naka-realize si Paul in his weakness God's grace and strength is manifested. Now, mo na ang purpose sa Dios nganong tugutan si Satanas. See? Sa dihang si Job gitesting unsa may end result, nakita nga faithful mas ning samot pagka strong si Job. Si Peter nganong gusto atakihon si Peter because Peter was their kumbaga leader. After si Peter gitest ni Satan, naka-recover, he was greatly encouraged, ang iyang boldness na increase. Bisan pa man ni atong attack, human sa attack, naka-lead gihapon sa purpose Ginoo kay naisog na mahinugmayo si Peter, si Paul. Wa kapugong si Satan in my weakness. In Peter's weakness, he was made strong. In Paul's weakness, he was made strong. You see? Si Satan gusto mo hinder, pero kung ay, tungod niya na tanang activity sa kaaway, para niya, hinder, pero kay gitugutan sa Dios, it will always lead to God's purposes and to God's desire. So, kita nga na as ministry, it has always have that perspective nga ang atong kaaway seek, is like a roaring lion seeking whom he may devour. And lastly, third principle. Now, let's always think of the future. Live in light of future reward despite ni anang lisod ang despite the cost of discipleship. We're almost done. If you're to be a good servant, you must love your people despite varying levels of maturity. You must trust in God's providence despite satanic opposition. Thirdly, you must live in light of future reward despite the cost of discipleship. Pugmoni si Paul. For what is our hope? What is our joy? Or crown of rejoicing? Is it not even you in the presence of our Lord Jesus Christ at His coming? For you are our glory and joy. Ang great motivation ni Paul was that the Lord was coming. And then listen to this. What is our hope or joy or crown of rejoicing? Unsa may nakapadasig ni Paul nga bisan pa man sa kalisod, nagpadayon siyag ministry, minister. Unsa may iyang paglaom, ang iyang joy, ang iyang crown of rejoicing, iyang ika-boast, inigbalik ni Ginoong sa Kristo. Mawanta ni makadasig nato sa pagpadayon, sa pag-involve sa ministry. Is it not even you in the presence of our Lord Jesus? Kamu ang akong kalipay, kamu nga naanaon niya dias presensya sa Diyos. Maoning nakapadasig ni Paul nga magpakita yung concern sa ilang spiritual welfare. Nga nung nagpadayon ko, nga nung gusto ko mo matuto ninyo, nga nung akong ipakita ang gugma ninyo, nga nung mo-discipline ko, tungod kay kamo ang akong kalipay, nga kamo makita naa sa presensya sa Dios inigbalik ni Kristo. You see? What is it that we're hoping to see? You in the presence. Money ang kasing-kasing sa mga magbubuhat. Ang mga katawhan naa na sa presensya sa Dios. Morning nakapadasig ni Paul, nga nung gusto ni Paul, i-train, i-educate, i-edify, i-strengthen, i-establish that sa faith. To present you, your Jesus, I'm part of their lives. Nga nung madasigon gihapon si Paul, nga namuhat, bisan pa magdaghay opposition, bisan pa magsakitan ang iyang kasing-kasing, kaya usahay i-reject siya, usahay si i-abandon siya,
anya lisod pagyod ang iyang kahimtang physically sa health and then financially ngano man because he was motivated nga when the Lord comes he will see the people of God in Christ's presence. May I also grow in this aspect nga ang matag-usa pod nga nangalagad sa Dios nga di lang ma-meet si Christ when Christ comes kundi makita nato ang atong gilidias Ginoo. Wow, unsa na lang gyud ang kalipay Ginoo nga kining mga katawhana naa sa imong presensya mo ni naka-motivate ni Paul despite the great opposition and the attack of the enemy. Nagpadayon gyud siya, nagpadayon sa pagpakita sa gugma sa mga katawhan sa Dios. What is our joy? What is the source of our eternal happiness? Is it not even you in the presence? Kamu in the presence of Christ at His coming. You see? Why there are pastors, why there are evangelists, missionaries. Good morning, mag-motivate, and I hope I will mag-grow po ko ni Ana. Makita ang mga katawhan sa Diyos nga naa sa presensya sa Diyos. Growing, ready, monang naipagbadlong, monang naipag-rebuke, monang, and I hope mag-grow po ko diha sa pag-discipline. Intentional, like Paul. Intentional, I desire to meet you face-to-face. O, ang part manggod niya na ang pag-discipline, pag-nurture, pag-teach sa pung sa Ginoo. And that is why natay teaching Sunday so that you will be ready at His coming. It's my joy. Kung baga ang kasing-kasing ni Paul. Now, this is sa pagbalik sa Ginoo, naon niyang mga rewards. 2 Corinthians, the same sa yang gingon sa taga-Corinto nga daghan kayong labadango ni Paul. As also you have understood us in part that we are your boast. Kami ang inyong ikapasigarbo o you also are ours. Kami sa magpasigarbo ninyo in the day of the Lord Jesus. You see? Kamo ang akong ikapasigarbo o ingon si Paul, kami pod ikapasigarbo ninyo inigbalik ni Ginoong si Kristo. Yes, Paul, I'm going to boast about you in the day of the Lord Jesus. Morning crown of rejoicing, same as boast. Ikalipay, ikapasaya, ikadaya, inigbalik ni Ginoong si Kristo. That's why we are in the ministry. O sa motivation diha sa ministry. To see God's people in the presence of the Lord Jesus. Crown. Let's go back to our text, crown. Crown of rejoicing. The crown there is not a physical crown. Gigamit ni siya, kumbaga ka ng wreath, panahon sa lumba, achievement, it's ang butas-abot din ni Paul, dilit no, para kay nakoy daghang mga crown, ako ikpasigarbo, nagpamatuod nga ako faithful diya sa ministry. Dilit na may butas-abot ni Paul. Ngunit ang butas-abot ni Paul, kamu ang akong crown. Kamu ang naghatag na kog kalipay. Inyag naanamos presensya sa Dios, monay nagdasig ka na ko, nagmotivate ka na ko sa pagpadayon sa ministry. You are our crown. Not physical crown, inigbalik niya sa Ginoo, dili na mo'y mga words, inigbalik sa Ginoo, at His coming. Si Paul, wala mangita niya ng klase nga dungog. Awards, Ginoo, awards, daghan ko ribbon, daghan ko crown. My joy and glory is you in the presence of Christ. That's my crown. That's my great joy, glory. It's not that I was faithful. It's not that mahimo kong dungganon sa unahan, kundi ang nakapadasig nako, madala mo sa presensya, naa mo sa presensya ni Ginoong si Kristo. See how committed to people he was.
mo ni si Paul ug mo na ang iyang kalipay. Makita ang mga katawhan sa Dios, sa presensya sa Dios, nigbalik sa Dios, nigidong sa Kristo. Revelations 22:12. Behold, I am coming quickly, and my reward is with me to give to everyone according to his work. Maoning God's work, my priority kay mo may mulungtad. Everything else is secondary. Wherever we are, think always. Nianang madala ang imong work ngadto sa tiilan sa Dios. Kay mo man ay mulungtad, mo man ay ni ang paghukom sa Dios, di man gini paghukom, ang rewarding according to his work. So let me end this. I would ask you to ask yourself, so as conclusion, do you love the Church of Christ as Paul and Christ love it, despite all of our spiritual immaturity? And do we live in light of our eternal reward? Because nothing else in life matters but what you do for Christ. Mo na'y mag-matter. Everything else, sa ato nang gikaingon, secondary. Only what you accomplish for His glory will endure for eternity. Everything else will be wood, hay, and stubble to be burned up, so to speak. That is why always give priority to God's kingdom and His righteousness. You see, Satan always wants to thwart us. Sometimes, pinaagi sa di ta makaabot sa panahon sa simba, or pinaagi sa kabisi, mafocus na tas busy. Na I always have that in mind. There's always the satanic opposition to hinder our progress. Importante itagaan natog pagtagad unsay mulungtad sa walay katapusan. So you need to ask yourself, do I truly love the people of God? Do I want to see them grow in Christ? Do I trust God in the midst of satanic opposition? Do I live in light of eternity, come what may? And if the answer is yes, then sa chapter 4, ningon si Paul, let's excel even more. Now let me end this with this verse. Let's remember when Christ asked Peter, Peter, do you love me? Simon Barjona, Peter, do you love me? Unsa may reply balik ni Christ pag ingon ni Peter, yes, Lord. Ang gingon ni Christ, feed my lambs, tend my sheep. You see? Love is action. Get involved in ministry. If we say we love God, then ingon si Christ, feed my lamb, tend my sheep. Get involved in discipleship. Get involved in the ministry. O kung wala pamanta kay Ladias Ginog, wala pa ta magdugtong, then it's time to trust God and accept Him as Lord and Savior. Then we'll have this hope and we'll have these rewards waiting for us. Let us pray. Father, salamat kayo sa imong mga pulong na mong napamalandungan karon. Sometimes it's difficult to last or to sustain Ginoo, maminaw sa imong mga pulong, labi na usahay, wala pa mikim maanad. But Lord, we pray, may you always remind us of your word. We as your servants, remind us always to prioritize your kingdom and your righteousness and to influence the next generation about that, Lord God. That may our lives, Lord, be good role models, and also may we be good, effective instruments to spread the gospel of salvation, to nurture one another, to build one another in the faith, to encourage one another to continue to serve you, Lord God, because we are all your servants, Lord. In one way or another, help us to do our part in the ministry, Lord God. And bless this church, that this church will continue to spread your truth. In Jesus' name we pray. Amen.